Gumikan sa hulga sa coronavirus disease, kansilado una ang ikatakdag nationwide earthquake drill ugmang adlaw. Ang report ni Nico Cirino. Preparado na unta ang Mandaue City sa nationwide simultaneous earthquake drill ugmang adlaw. Ang Mandaue ang gipili nga pilot site sa rehiyon sa maong kalihukan nga ilusad sa matag quarter. Himuon kini aron masukod ang kaandam sa mga LGUs ug sa mga tawo sa ingon ining mga panghitabo. Sa memorandum sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, gipakansilar ang first quarter drill sa tibuok nasod. Taliwa kini sa sitwasyon karon sa hulga sa coronavirus disease sa deklarasyon sa public health emergency. Nagpadana sa ko mga notices ngadto sa mga agencies involved, barangays, gipabaw lang sila namo natay cancellation sa instead. Samtang nakapaimprenta na ang Mandaue sa mga flyers kabahin sa coronavirus disease. 10,000 ka kopya ang inisyal nga gipagama aron iapod-apod sa kabarangayan. Samtang pabilin nga activated ang COVID-19 Incident Command Post sa Mandaue. Sila ang mo-coordinate kung dunay mga persons under monitoring nga mga bot sa dakbayan aron ma-facilitate kung asa dalhon gamit ang ambulansya sa syudad. Sa pagkakaron, wala hinoy person under investigation o PUI sa Mandaue, apan may 8 ka PUM. Samtang subling mipahimangno ang opisyal sa katawhan nga di mutuo sa mga unverified information kabahin sa COVID-19. Kagahapon, may mikatap nga fake news sa giingong pasyente sa Mandaue City nga giklaro sa City Hall walay kamatuoran. Ato sana ipaklaro ngadto sa di na gikan. Una sa nila masabwag na which is validate na to kung tinuod ba or di. Sa mga dunay concerns kabahin sa sakit, mamahimong matawag ang numero sa Mandaue City Incident Command Post. Uban ni June Solon, Nico Cirino, Balitang Bisdak.